Mi kag antikristo. Dunay lima ka mga ilhanan nga antikristo. O, number one, usa kini kagahom nga nag-upos kang Christ nga nag-lead sa mga tao sa pagpakasala. Ha? And this power will deceive many. O, daghan kayong na-deceive na igsuon nga tanas inom, sigarilyo, disco, sugal, kag mga scavengers ug uban pa. So mao nay una gyud, nag-upos kang Christ. O, ikaduha, mura pud sila og kanang mga espirituhanon, pero ang luyo niya dili na gyud maigsuon. Ha? Ang hitabo nila, ang mga tao hingsamot tinuod kadili maayo sa ilang kinabuhi, unang puno sa mga sugal ug uban pa nga mga bisyo kalibutan. Ikatulo, as being who attempts to usurp the role of Christ. So murag instead nga si Kristo mo ang tigpataliwala, sila na ang tigpataliwala. Mo na ilhanan sa Antikristo. Sunod, persecution of the saints. Klaro man gyud nga Daniel 7:25, adunay pagpangluto sa mga balaan. Nagsugod kini sa 538 to 1798 AD. So 1260 years. Kung nagiklaro diri nga gipanglutos ang mga balaan, mga igsuon. So kinsa man ni? Aw, ato man klaro nga ang Roman Catholic Church magyud ang naggahom sa tibuok kalibutan for 1260 years na sila gitawag religio political power ni panahon na. Miabot sila diri sa Pilipinas Marso 16, 1521. Then ang una kon na bautismohan mo si Rahaw Mabon, pero di gito tinuod nga na-convertir si Rahaw Mabon kay ngani matuod wala siya miapil sa pagsangka ni Magellan ug ni Lapu-Lapu. Nagpalayo ra siya unya human sa gubat, iyang gipangimbitar ang mga Katoliko nga mga sundalo nga mga Spaniards, unya iyang gipangpatay gihapon. So dili gid siya tinuod nga Catholic. So mo na ha. Then ang sunod, may igsuon nga kining Antichrist power nag-change gyud sa times and laws. Mga balaod, gipang-usab mo na nga Sabado gihimong Domingo. O, mao na siya. So giklaro na to din, igsuon, nga ang Adventist dili Antichrist. Ang Adventist kanang dili sulpot. Hinunoa sila maigsoon ang pinaka sulpot kay ilang giadaptar ang Sunday law sa pagano nga si Constantine the Great. Naot nga atong nasabtan na, igsoon, og atong barugan ang kamatuoran diri sa Seventh Day Adventist True Church. Katawa kining atong higala nga pastoy sa Seventh Day Adventist. Ingon pa niya di daw kuno antikristo ang Seventh Day Adventist. Eh, ang pangutana eh, ano na kung kompetensya mo sa iglesia ang gitukod ni Kristo? Ikaduha, kung tinuod mga iya na Ginoong Kristo, ano ang inyong mga founder, mga Amerikano man ug dili man si Ginoong Kristo? Dili man pwede mamakak ang mga dokumento opisyal o dokumento publiko nga naghatag og pahimugat na kanang Seventh Day Adventist gitukod nag mga Amerikano, gikan na sa Amerika, and at the same time dili na gikan kang Kristo ug dili na gikan sa Jerusalem. So makita nato nga kanang pundok nga inyong gipasakupan, mga antikristo ka na, dili ka na iya sa ato ang Ginoong Kristo. Pasanginlan pag yun ninyong simbahang Katoliko, dili daw kuno iyan ni Kristo kay tawag ining nagsunod daw kuno sa deklarasyon ni Emperor Constantino adlong Domingo. Wa pa sa Constantino, ang mga Kristiyano kani nagpractice na sa pagsimba sa Ginoong Dios sa adlong Domingo. Ug buhi ana ang saksi ni ana ang kanang daki nga one of the oldest documents sa mga Kristiyanos nga naghatag og pahimugat kung unsang ilang teachings ug ginabuhat kaniadto, ilabi na sa ilang pagbansay sa pagsimba sa Dios sa unang adlaw. Ug di ta makabasa sa kasaysayan nga ang adlaw nga Sabado nga diin maunay official day of worship sa mga Kristiyano after nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Gani kung basahon nato ang letter of Saint Ignatius to the Smyrnians, ingon niya nga dili pwede nga mag kuanta mag hinudiyo ta. Kristiyano na ta. So ang atuang buhaton, magsimba ta kang Kristo adlong Domingo, dili adlaw gitawag og Sabado. Kung na may mga Kristiyano kaniadto after sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo nagsimba ni adtong sinagoga sa adlong igpapahulay kana, tungod kay ordinansa og balaod kana, sekular sa ilahang palibot kaniadto. Eh, kung dili ka mo adto, silutan man ka. O, na naa may katubang nga penalty kung di ka mo adto. Og kung tinuod pa nga adlaw nga gitawag og kining Sabado pa ang adlaw nga pagsimba sa mga Kristiyano kaniadto, nga na-convert naman nila ang mga Hudyo kaniadto, patuuhon pa nila sa ilahang relihiyon, particularly sa founder sa religion nga mao nga atong Ginoong Kristo? And at the same time, kanang mga Sabadista nga naa sa Balaang Kasulatan, wa man may connection sa Seventh Day Adventist. Anong inyo pong angkunon? Di ba? So, palpak, diha pilang daan, palpak ng inyong tawag ining argumento eh. Nya ingon pa niya na ay lima ka timailan daw kuno nga antikristo kana ang usa ka gitawag og pundok. Nya kining lima ka timailhan nga o characteristics nga iyahang gihatag, magkatawa ko, wala, dili man ni mo gisultis Balaang Kasulatan nga nagapunting sa antikristo. Kay ang mga antikristo sa Balaang Kasulatan, kung nato ang basahon, number one, magikan sa atong pundok, muhawa gikan kanato. Eh, kini nga to ang higala nga pastoy, dati man daw ning Katoliko defensor. Nihawa nato, oo, ti siya ang katubanan, di ba? Ikaduha, nagtudlog balitaan kung unsa ang atong nadawat nga pagtuo. Roma kapitulo 16 bersikulo 17. So, ang question, paggawas niyo, giatake na niya ang Simbahang Katolika. O niya kabalo biyat na ang Simbahang Katolika ang pagtuo ni ini gidawat panato gikan sa gitawag og mga apostol. Mao bitaw naa tay gitawag og apostolic tradition. Di ba? So, buot pasabot kining mga tawhana nagkutlo-kutlo og mga characteristics kuno nga sila ra po'y tawag ining gaimbento. Sige, sundan na lang ni iyang five characteristics niya. Nga sumala pa niya, mao daw kuno ni ang tawag ining Antikristo. Number one, naga-oppose daw kang Ginoong Kristo og naga-lead, leading to sinful life, naga-deceive daw sa daghang gitawag og mga tao. Nya nahaom daw kuno na sa Simbahang Katoliko. Pag sure ninyo ay ang inyong ginatan-aw lang katong mga makasasala nga Katoliko. Kung sa buhi pa mo, sa panahon na Ginoong Kristo, wa mo nagtan-aw sa 11 ka mga apostoles, ang inyong ginatan-aw si Judas. Ngano man kay sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, naa gyud mga Judas, naa gyud mga tao nga ang binuhatan sukwahi sa pagtuo ang gitudlo sa iglesia nga gitukod sa ato ang Ginoong Kristo. Unya nga di man tan-awon ang mga santos, katong mga tao ba kadiadto ba nga naghimo og extraordinary works para sa iglesia nga gitukod ni Kristo og para sa komunidad. O tan-awa sa dihang gi-conquer sa mga barbarians ang whole Europe. O unsa may gihimo sa mga parig, mga obispo kaniadto, nagkinabuhing matarong, gi-convert nila ang mga tao kaniadto, mga barbariano kaniadto nga mahimong gitawag og Kristiyano ug motuo kang Ginoong Kristo. Oh, nganong wala man ninyo na gipangkot? Nganong dito ra man gyud mo sa mga dautan? And out of 1.3 billion Catholics, toy, out of 1.3 billion Catholics, siguro naa ray siguro yung mga 0.1% ang mga badlongon. The rest of that, mga Katoliko na nga naningkamot sa pagkinabuhi subay sa pagtulunan sa Ginoo. So kining giingon ninyo nga gahom nag-oppose kang Kristo, dili man na kami kamo man na. Nagpaatik-atik lang mo nga tawag ining iya mo ni Kristo, pero ang tinuod ana gitukod mong Amerikano. Mas bugat pa na kay inyo gikompetensyahan ng atong Ginoong Kristo. Number two points niya, leading daw. Nagpakuan daw, tawag in nagpatuo nga espirituhanon. Oh, nagpatuo nga espirituhanon niya pagkahuman dili gyud daw tinuod kamo na. Ngano man kay kanang inyong pagtuo nga giimbento sa mga Amerikano, inyong gipatuo nga tinuod na nga mo na yung naas Biblia. No, wrong. Mali. Kanang inyong pamaagi sa pagsimba, kanang inyong spirituality, dili na gikan sa Biblia ug dili na gikan sa mga apostol, kung dili inimbento ng mga Amerikano. Tanawa na, di ba? Magsimba mo sa Balaang Kasulatan, ang mag-lead pari, eh sa inyo pastoy. Di ba? Wala man nas Biblia. Di ba? Sa Balaang Kasulatan, ang magdawat o ikapulo, mga pari, ang sa inyo, pastoy ang magdawat. So, ang buot pasabot, kining giingon nimo ikaduha nga nagpatuo nga espirituhan na napandili ka muna. Ngano man kay gigamit ninyo ang Balaang Kasulatan isip taming or isip maskara para makapanlingla mo og mga inosenteng mga Katoliko. Unya gi-lead ninyo ang mga Katoliko dito sa impyerno, di lang kay sa mga madaotang buhat kundi dito sa impyerno nga inyuhang nagmaskara mo og maayong mga buhat ug maayong mga butang. Kamo man na. Number three, naga-usurp daw ta, ting pagkaroon daw ta, atong gipulihan daw ang role ni Kristo ug otoridad ni Kristo isip tigpataliwala. Ay mali. Ngano man kay always na mo gi-invoke ang Ginoong Kristo nga diin mediator between God and man. And at the same time, always bitaw mo sa mong pag-ampo, we ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, in the fellowship of the Holy Ghost, one God forever and ever. Mao man lang ginalitok naman mga Katoliko. Oh, ginasimba na mo si Kristo. Siya nga mo ang tawag ini nga mediator. Yang problema kamo. Ngano man kay instead of mutuo mo sa iglesia gitukod ni Ginoong Kristo, kanang upat ka mga Amerikano nga nagtukod anang Seventh-day Adventist nag-act pud sila as Christ. Ngano man kay nagkompetensya sila sa tinuod ng Kristo. Nagtukod sa ilang kaugalingong pundok ni ipatuo sa mga tao nga mao na iya ni Kristo. Di pagkabakako na nya kabalo biyat lang nga ang amahan sa bakak mao nang gitawag og yawa. Naabantay ta, ikaupat niya, gi-persecute daw ang mga Kristiyano, ang mga santos no kaniadto from 536 to 1798 kay sumala pa niya nag-rule daw ang Simbahang Katoliko as religious political power from 538 7 to 1798. Mo na story niyo. Istorya man ninyo na, wala man nagibutang sa kasaysayan. Ilabi na kanyang gihatag nimo nga tawag ini nga year, particularly kaning 538 kaning sa 6th century, 7, 8 to 9th. Century. Ang Katoliko at that time, grabe ang persecution nga nadawat nila from the government and also the barbarians. Oh, nahitabo lang man nga nakaginawa ang Simbahang Katolika sa dihang na-convert ang mga barbariano. Oh, for example, kining 538 nga imuhang gipangkutlo nimo kani panahon ng mga Lombards ba ni? Nga nangluto sa Simbahang Katolika, gusto nila tawag anang ilugon ang Italia, ilugon nila ang mismo ang Roma, pero nababagan sila ni Papa Gregorio I. Ay lagi mo nag-ingon ba ayaw mo pag-create og inyong kaugalingong story. Kung mingon ka nga tawag kini nga siya ay hari, religious political power, remember nga kanang giingon nga religious political power, exclusive na for Rome only. Kung nahitabo man galing sa nga nakahatag sa tawag ini nga political control sa ubang gitawag og mga nasod, dili tungod kay mo control siya as political power kung dili as religious power. Religious in the sense nga iyang gidawat ang pagtuo, iyang giampingan ang pagtuo ug itudlo sa tao mo. Bitaw nga ang Europe after 6th, 7th, 8th century na convert siya as Christians. Upan na lang ay na lang mag-create gyud ing inyuhang kaugalingong tawag ining kuan ba inyong story. Gilabtan pa nimo si Rajo Mabon, tinuod na. After Fernando de Magallanes, gipamatay ni Rajo Mabon tong tawag ining mga Espanyol kaniadto. Yes, tinuod na. Ngano man kay dili man tinuod ang iyang conversion na ay political motive ang gitawag og conversion ni Rajo Mabon, pero nihunong ba din ang Kristyanismo? Dili. Ngano man kay after Rajo Mabon, naa pay mga expedition pang niabot o gi-convert ang mga Filipino o gipailag kang Kristo og sa pagtuo ni Ginoong Kristo. Mabitaw ang mga historian miingon na kini moong Pilipinas dinhi sa Asia mao ni ang kining bugtong Kristiyanong nasod. Dili tungod sa Seventh-day Adventist kundi tungod sa pagtuong Katoliko. Kaya ang Seventh-day Adventist, kung buto na di man ang Kristiyano. Kung buto na di na Kristiyano because tungod kay ang Seventh-day Adventist nag-create og ilang kaugalingong teachings o gitukod og tao. Dili gikan kang Kristo, dili pud gikan ang pagtulunan kang Kristo. Kay gi-create man ang Amerikano nga nagbasi-basi kuno Biblia. Lastly, ikaapat, gi-quote na pud ninyo ang Daniel chapter 7 verse 25. Klaro ba na? Kanang giingon din na sa Daniel chapter 7 verse 25 according sa mga definitions, especially sa Hebrew term nga gigamit, total abolition of laws. Wala giingon itong amendment. Total abolition of laws. Asa man na natuman sa panahon ni Antiochus Epiphanes IV, mga around the second century BC. So, buot pasabot, kini pa lang daan ngayon gipangkot nangilad na mong tao. Oh, kanang giingon nga pagkambyo sa gitawag og panahon, total lang nga giban. Totally giban na ni Epiphanes Antiochus yeah, Antiochus Epiphanes IV mga sa second century BC. Pamatyon niya ang mga Hudyo pag mutuman sa adlaw ipapahulay. And at the same time, ang iyang gilutos na mga Hudyo katong tinuod nga mga Sabadista, kamo piki man mga Sabadista. Wa man may connection anang Judaism. Nya karon, anong ipahauman ni Santo Papa nga wala may gi-abolish ang Santo Papa? Naay gi-amend. Ginamit ang iyang divine authority nga gihatag ni Kristo didto niya, Saint Matthew chapter 16 verse 19. Naa siya gi-amend, pero walay gitawag og gi-abolish nga balaod kay until now ang mga Hudyo kanang adlaw ipapahulay nagpabili na nila kay sila ang tinuod nga mga Sabadista. Kamo mga piki man mo. Wala, ayaw ko patuuhaan ng inyuhang natawag ining butbut. Ano man kay ang mga taong butbuton di na makasulod sa langit. Mga taong bakakon, ang ilang amahan mao ang yawa. Wala nga tingala ko ninyo. Nga ko ninyo nga instead of magbasa mog tinuod, magsulti mog tinuod, mamakak naman hinuon mo, basin naa mo giampingan nga dungog kay para mabuhi mo. Diba? Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.